na. Hi, may gabi na itong tanan guys. Ang atong oras karong gabi una is alas 12. Alas 12. Sa buntag. 34 na sa buntag. Buntag na taron. Kadlaw. Kadlawon. Akong bana, nag-ready na siya guys. Kay mularga siya sa Buanga karon. Dayon, ihatod siya sa muslingan. Iha sa Pikas Balay. Kay dili ko gusto nga muhayag siya dito padulong sa dirigikan sa mo padulong sa highway nga gabi ang dako. Kay nahadlok mi guys kay kami mo diri nga sa village kay nami group shot katubang naigi kuan dira kanang unsa ni simba ko palayo lang naigi tulis naigi panguan gisundan ana muna nga dili ko gusto nga kung bana mag-hike dito kay dili mo ko niya tuluan og motor guys iko makibalog single motor kay dili siya musukot mga drive single motor muna dito ko kabalong drive single motor muna ako paningkamutan ako nga maayo na mo ang baw-bao kay pwede ra ko mo drive ana. Wapo kay kung banana. Wapo kayo. Nag-abro sa rek. Kay mularga siya karon sa kuan sa Samuanga kay. Tanawa wapo tanaw diri kay wapo kay kasanan. Wapo kay kis day. Na wapo kay kung banana. Pag-amping nga, di mag-ampo ha. Kumot man mo sanina eh. Dili mo siya gusto nga iyang mga sa iyang pantalon gas iyang sanina nga kanabitang sani kanang lanchahon kay makuan daw mapugaw ang color. Ayan na yang wow kayo na ano na ko na siya katiman guys na to siya sa musilingan karon dito sa kuan sa dagol sa IBT na kuan pa man alas 12 pa man mularga na siya og alauna imidya. Magpatong na siya dito. Ako sa i-prepare yung pagkaon guys ha. Yung sandwich. Mag-prepare sa ako sa yung pagkaon. Wait lang guys. Di rin ako imbutang kay. Pwede ko makon kay. Kanang walay kuan. Kanang hindi aging salad. Dara ang sandwich. Ang egg. Ang egg. Darating ang egg. Ay, para kaunan mo karon. Ang pansit. Lang. Diri sana ko ibutang kay para makita nga na. Ay, Jesus Christ. Wala mo na ko na pailo ang kuan. Na guys, mag-prepare ko pagkaon ni banana guys. Ay, diri okay. Diri against the light. Naramday na. Ang iyang egg, diri ra na ko gibutang ang iyang egg sa kuan kay para usa lang yung ganita na to kay para makakaon si banana o boiled egg kay kumuntag sayo bitaw wala man na, di man na mapit og tindahan ng kuan. Gabi pabaya. Dayon, yang pansit. Basta egg lagi si Inde, lagi perti ni kabuaya. Basta makadungog na siya egg. Grabe kabuaya ni bayhana ni. Ay kuan sa man to, nawala man. Araon, tambal baya ni. Smart screen ka. Smart. I-text lang. Ako lang po itong textan niya. Nara, pagkaw ni palangga na ko. Dana. Itangha ka na kung gusto kong sandwich siya. Pag-andam sa ko sa sandwich guys. Palamanan na to yung sandwich. Ito mo na, day gahagok man. Ito day ka. Ay, sorry. Natulog mo din si Hindi Rosaldi ay. Nagpalit ko isang magarin katong wala asukar kaya di mo na siya pwede na so. Ay, kalimot sa yung serpentina ha. Di siya kunin mo kasi di kunin na. Nang palinaw mo na sa mata ni mo. Hindi Ali.
Nanti nanti tulungan. Lupot ka. Taba na ito. Nuktok mo gani. Lulong ng lupot. Daya. Daya. Ba, ba niya. Wala pagka pamahaw niya. Tawag ko ay may kung andara. Muka ang kapan. Andara o pan. Muka ang mistake o pan. Ay, dito kayo makita si mami sa video. Ito. Nakuha ni daddy o kuwan. Ito magagawin. May na kayo walay kuwan. Asukar. Dami ni. Ay, pagkuhan day. Pag-inana day. Hindi. Kadungo ko mga dogi guys. Inya na ba? Kaya nagkut pa ko ni daddy o nag-prepare pa ko pagkaon ni daddy. Tulong na siya. Tulong. Kulang? Kaya ito isa kayo. Italit yung lawas. Ano na diya? Yung lawas na rin. Tagaan ko na. Tumigil na yun ito kay. Ayun. Tagaan mo sa gawas guys kaya nanuktok. Kadung si busok si tudog naman. Bus, tudog naman. Tudog natin. Bus. Pakan ka? Wala man ako nag-ita. Kami ay yung banyo. Umok kayo. Murag kuan sa Sam's Food. Arta, banana. Nakaw ni banana o niya guys. Hoy! Ito siya nung sa pinto yun naman. Ang gawas yung tong ko na ganina. Okay. Kapa ka? Ako. Pansit, butang pansit. Ikaw nakag-egg? Butang pansit ah. Ayun. Patuloy. Ayun. Ano ako, pansit. Ito ah. Uy, gabiin na. Nanapang may ig. Oh! Saba oy, namot pangaon. Ang saday mo. Alam mo, tubig. Wala. Painom pa tigaw ko. Paipauli mo ako. Palit ang doktora. Pero, kapag tayo kape. Tulong puto na lain ba? Dito sa Jollibee. Napakina na ni Ralph. Nga, dia. Kaya ka rin. Oo. Anak ko lang. Malimot ka. Hai. Nga. Ito. Kapila pa ang gamit. Ano, 45.
Kung sa Sam. Ini lagi ba? Tukong ko ng ulo mo. Ito, bitaw dagunan. Gara lagi ka eh. Natinga lang silingan. Sabak yung mong buang mo. Di na ba yung alas 12 na ka pinapitalaon na. Mora mong gano'n mo sa ano ito na ako ganun yung kamot. Wala na inod ba? Nabusog na ko ga? Oo. Tingong, tindulong kami. Hindi. Oh, dahil. Paso-paso. Lagi na ako na kontakin. Yung gaya mong kontakin dito ka na doktora. Ayan. Ito po ito. Sinatukin ka. Diba? Ito nga po. Ganyo kulo nyo. Kaya sila tunga sila. Dodong. Ni. Dodong. Iit sa lang sa iyo na sa si Dodong. At si Butayas Dodong. Hurot-hurot ilang panituga eh. Nya si Inday oh. Hurot-hurot ilang pan. Wala itong paborito na ko. Mapakan mo kamot ha. Nakakaon si Dodong wala. Na. Wala no. Igatag ko balo. Nagkaonon sa buang oh. Kapinagpan. Apa dito? Ada ito ito. At para gano? Magdala ka ti para. Ay di ba? Yan ito na magibutan. Abagan na ito darao sa kuan oh. Ang master ng dalon. Mas rao. Agoy asap ko katon. Atara-tura kadto. Nakaanamdam na ko narad to. Uy, nang sa man na siya uy. What the Rosel? Yung kamot ko dyan. Ito kamura ka kabalo. Klaro kay ka sa kuan oh. Balo na siya. Ano? Banta, busog ka ha? Oh, ano? Napa? Nay, taklo bigay. Ano? Bos, sama dia. Namar bot, namar. Apa. Okay, pusan ikaw di taga. Lagi mo taga. Ayo deh. Ya. Balong nila itong kaon lagi Rosel. Nalo na pagkaha Rosel. Na? Kung ano oras maghayag ka, wag ka na mini.
Ito kagamahan, kay ka makikita ni Urasa. Tanawa, nalagpot ang pandiri. Oh. Di na ako nun ka. Ihi. Ang harabis, ano. Namiim na siya, kikuan kay color kayo. Sama na ko ni naman ikuan. Ako rin inuwan ang niya, ikulin ako. Ako ni imam na rin, Lord. Imam na ko ni Ron. Ay, katumpal na sagol. Ay, na ito na. Nagkuan kag alternate may pamuinom ng pagkag serpentina mura magyapon ng kuana. Gamay naman sa hindi mo nga rin. Siyempre gamay mo dako mura gyapon na. Pero kuan sagod. Rosilda. Mana? Si George ka. George Gate, di dito kuhan. Ang sana nga dalaga. Oo yan, no? Nagkadumdum siya na nga mo, anak, pabayaan na rin. In Jesus' name, thank you, Lord, sa food. Hingog mo. Wak. Ano naman siguro ka? Tere. Ay. Dapat, Adi. Dapat. Tindari, food ko. Aray. Ano ito dayo? Hindi mo kaunan. Mga dugpod tiyo day. Si Tiyo. Tiyo Pot. Ay, kadugpod Tiyo Pot, day. Hinatiyo, hingi ako dugpod. Sikat na si Tiyo, day. Abot na og pila, 1 million ka pina, 2 million, pila to yung view, subscribers. Sikat na si Tiyo imong uyab. Makita kan Tiyo, panguyaban ka to. Hinatiyo, sponsor dugpod. Hinatiyo. Ina dayon sure na. Tiyo, sponsor my dog food. Oo, ano dayon. Kasi si Tiyo magbigay man yun. Hindi man yun madamot. Di na. Palangga. Nanimaw naman. Gabi ato pa man sa gabi naligo na niya naman yung mga palako. Mao na ko pala ko. Wala na pulbusan. Nalimot og pulbus mami. Mabulag mo unto ang gimpit Pero, kapag-itsan ko pagkaon. Sayo pa kay gruba kayo. Sa rasa. Mga kuan mga alas 9 kapit alas 10. Ati tira usaba kailan ka kuan. Nanay dira sa kuan. Ari mo diro dia tutu gawad ang iro. Sige, kanto si dagan to kan. Gutom ito sa ero Dira ba dagan. ito siya gahapon. Gutom ito sa ero. Ano ba na ni sila dagan mo ba ito ang ero? Dagan to dito. Natulog. Katong pa ko na kung sa kantina nimo. Motor. Ay, ikaw, kapin. Ang kumbus. May pots sa baha. Si Big Boss. Dagan ito na dito gatubang. Gatubang. Ano ba? Sakit ka sa tukuhan ang nagawin. Oo. Labaw pa kagi. Luba anak ba? Mga mawat ag anak mo.
Ang among Inday, mga idagdag, maghingi sa Inday Beauty ng dog food kay Tio Pot. Kaya lang, hindi siya napansin ni Tio Pot sa kadami-dami ng fans ni Tio Pot. Paano ka mapansin ni Tio Pot, Day? Sabihin mo, Hi, Tio Pot. Hi, Tio, pansinin mo ako, Tio Pot. Maganda man ako. Kahit may anak na ako, Tio Pot. Kahit 2 beses ako nagkaanak. Maganda ako, Tio Pot. Sabihin mo. Sabihin mo. Kahit 2 beses ako nagkaanak. No? Kadaw siya ng anak, no? Maganda pa rin ako, Tio Pot, oh. Na? Pansinin mo naman ako, Tio Pot, oh. Ganda ko nga. Ano, rin ako. Maldita ka. Tiyo, hindi na. Hingi ka dagpot, Tiyo. Tiyo. Hingi dugpot, Tio. Tio Pot. Hingi ako dugpot sa'yo. Sponsor naman ng mga pagkain mo dyan na masasarap. Taguang naong. Hingi ko ya. Meron si... Anong jacket, Nana? Pero... Yung mo nang giperfume man yung jacket? Oo. Iwan ko po na. Hingi na. Hingi pagkain, Tio Pot. Sabihin mo, Tio Pot. Sponsor naman ako pagkain, Tio Pot. Maganda man ako, Tio Pot. Oh, sexy pa ako na chubby. Oh, sabi. Muhagok ra ba dayon ay sa sulti muhagok. So kahagok ka nimo. Hagok. Usog kini siya muhagok gas, labaw na ka ng laming-lambingon. Muhagok dayon na siya. Ang palangga naman. Ang palangga kistan kalibutan ni bataan. Anong palangga mo kay kanamo ni daddy mami daddy ha. Tura ang akong person guys. Ops, ano naman awak? Gandagan. Nadula sila. Akong person, mangihi ni or magpopo. Popo to kay suldog CR guys. Sabi mo, Tiyo Pot. Tiyo Pot na siya. Si Tiyo. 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 Nagpaduding ang Tiyo Pot ay. Tiyo! Marunong yun si Tiyo mag-ano day. Salita day. Ikaw ano ka lang. Saan naman naghilumay? Tahimik lang ito. Hindi nagsasalita. Sibog dito big. Buti ko dito ko nahulog. Hindi na ka. Kaya tiri ko spikas. Oh, sige na, sit na. Sit. Among Tiyo day. Tiyo day. Nagsit among Tiyo day. Asa siya na yan na. Uy, nanigi pangayo. Kasi kung nana na yung dagway guys. Nanigi pangayo. Dahil ako yung pangayo dahil. Ano wala pa rin gamit yung mga silvan ka? Wala pa. Perfume ko siya. Di sa jacket ito ganyan. Ato kung mas ga. Dira. Anara. Mas bolong ko. Kulki. Arang-arang lagay yung gilot. Ayun. Paduding Tiyo Pot. Duding, Tiyo Pot dahil. Bilat dahil. Ay, humot agbilag eh. Nakaligo na. Purasan pag ina. Humot agbilag. Manilis yun. Kita ng buwanga ka. Humot nagbaba. Ug humot na og parlor. Parlor, dili kuan parlor. Nawang sipat yung kuan. Baho yung parlor. Yung lingkod na naman. Nagpakita sa kuan. Ito gastura. Hapla na. Tinog dahil. Ano sa video na yun? Wala kay si daddy. Adari o ano. Nandito daddy o. Anak. Si daddy.
Nabawag lubot. Kuan ka nga. Saan tawag na? Dahil siya. Ito. OMG. Si Ana na tabi praklaro kung bagway. Hi. Muna mo ang anak-anak. Kins. Naman na, day. Ano nangyari, day? Bakit Nausap ka na nagbaba? Anak, dali. Dali. Nagbalibo ka, ha? Di mo ni makuha ni mong sa nagbalibo kay kuan man ni katuman ni sa mong mustikero. Di mo nakakuha na mo. Okay. Iukas ng mata. Ox na ox. Di kayo kay ukay. Ox na ox. Nagpaabot mi sa oras, guys. Kay, malakaw na siya. Ako, guys, wala na ako natulog. Kay, kung matulog ko, guys, matulog is matulog. Jud ko, kay gabiin na baya mo itong natulog siya. Nagpahoy siya. Gikan may tuburan ka ganina. Kay naglimpim mi sa boarding house. Pag uli na mo diri, nagpakampos mga mong turang ng for babies. Pagkahuman. Wala na ako gipalang tog TV. Kay mula to nag-TV, minsan na oras na matulog mo to. Ko nga, pagpahuway dito. Nandang TV ganina na. Wala, pag-abot na to, wala na ko kalang to. Narawin TV yan. Gani. Ako na siyang ipapahuway. Kung pahuway na dito kay mo, biyahe ka. Moto ko ni galihok da ari, guys. Samtang naglikod rin siya, natulog. Moto nga, anak sig panawag nga matulog. Kung dili na ako matulog, kay once makatulog ko kay gabi, ba? Pag time nga mo, ka na ka mo, bangon na ka kay ka na ba-prepare sa mga pagkaon, anak. Kapuyan ako matindo, guys. Moto wala na dyan ko natulog. Nagpaabot na dyan ko niya nga. Mumakon siya kay 12:30 ang giingon pero wala siya ning unog 12:30 ning bangon siya gis alas 11:55 kay na nakadawog siya nako, guys, nga nag-TikTok ko. Ako na lang gi-TikTok, guys, ang akong gipapaabot niya kay para di jud ko katulog. Tambal gabi, batang silupin Sa Decol Gin? Kanang Ay kaning Metformin. Karay pa mo nagpamahaw. Sara? Sara? Abi na ko kiduhan na imong kanon. Sara eh. Ay, dili natin ibutan mo. Okay, ikaw lang. Ikaw mag-Decol Gin? Hindi na. In my time. Kaday. Water? Hindi mo na nakasiya kung ano. Kambao na mo inom eh. Kabao? Oo, kambao na siya. Dili na ko ibutang, okay. Para dili ka makalimot. Wala na ko siya. Tambal kay taklob man na siya na. So, mataga ka. Dito sa ganun ba sa ibutang? Imong tantangan na imong cellphone kay 100% naman na. Nya pag ka nagsigarilyo kapag ka mamatamaw mamuan. Hindi mo pa tayo mo na kay live mo. Karon mo digri. Okay, dala ka pero nga anak ka o anak ka. Imong ilog imong baba na narigya po na sigarilyo mapilit. Tubig. Bisag isipon, guys, bisag iubo. Sigarilyo gihapon. Mura ra gyapon ista di gyapon sa kani siya. Sigarilyo gihapon. Sa paon lagi na. Sigarilyo gihapon sa kasaba sa pa nimo nagsampalong sa pa nimo nagbukbuk. Sigarilyo gihapon. Ipit be. Kasabot. Ning kamot nitong asawa, guys, panguha dito katong unsa to katong dito o katong oregano kay ang ubo kulabo. Kay ang ubo, guys, perti nang gahi guys, nagpalit ning tambal dili mo lian yang ubo kay mga sige ana unsa kung gihimo adto kuslingan gay kami diri na puno gimig herbal diri, guys. Moto kung gitanam gahapon katong herbal nga kalabo, ako siyang gilituag kalabo bunta gabi siya mag-inom. Salamat sa Ginoo. Ako anang yang kaning yang ubo kanang nahumok
Anto mawala na ni. Gahi kayo wala pa to nakainom kalabo. Sige lang tambal. Wano lian. Gi kalabo na ko ni na okay na. Ugma na pod kuhaan na po na ko ni siya. Ay wala. Ugma sa gabi pa na ni makainom. Kaya ugma sa gabi pa ni siya maabot. Or hapon ana. Hapon mo. Sa oras kaga mga alas 2, alas 3 na. Ipod. Ito, hapon mo. Kasi mga alas 5. Ana. Sa yung visa nito, alas yan. Hindi daw, iihap daw, alas 2 mo ang malaga ang bus, or 2:30. Imuhang ko, estimate ni mo, sa oras ka hamapot sa Buanga, sige daw. Alas 9 yun, anak. Ay, ana. Depende mo, dagan ko. Kadlawan man ron. Dugin ko, kasulit kadlawan man. Uy, kalabi ka itong aging kuan ha? Tunggikan ka sa Buanga, ni uli ka dire? Hindi. Buntag ka ato, alas 9, naabot ka dire, alas 7. Kato, kay sige man, nagdautan man to. Ano saan dautan? Itong last na ko uli. Diba, ning kuan ka ato, alas 9 Nakdan, dito sa krudo itong buntag, 9, basa, oh. oras sa buntag, naabot ka alas 7. Oh, Oh, 9, 9, 10, 11, ay, 9, 10, 11, 12, oh, upat na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ala, gaya na, puto mo to eh. Nakdan, may kuha na to krudo. Nagtabok-tabok ng basa to. Mabay kung ingon mo. Muna. Gusto ito kayo itong dagan. Di pagkabot diya sa Tigbaw. Tiurok ng makina. Agoy, ang nagkrodo. Mag-ampo ka ha, before ka mula kawag eh. Diba may problema mo transfer ka kayo, may bayad. Pagkita raman ticket, lagula ang ticket yun. Yun ako naulawan, kaya yatag mo ni Sir Inverse mo. Ano? Sa ampin lang yun. Ampon ko lang yan. Sige, pag-ampon natin. Ampon na sa banana guys. Okay. Sana oras malakaw na siya. Para... Amen. May kakusing ko ga. Ay, unta ka. Ijis lang. Ha? Ijis. Naras pinta na rin. Ano yun, Dok? Kay magsigir ba yung kagpangi? Kaya nakain na ba kag-herbal? Dahil. Ito na oras di ay. Alaon na 7 na. Sunod na dahil. O sige, may na maghulat ka dito daan sa kuan. May na magsayo, no? Tanaw daw kung nagsigaw ba ang suga. Ay, mata pa na. Mata pa na siya. Naghulat ra siguro na si Muha. Para po dili. Unsa di ang first trip di sa kuan di sa Buanga. Pagad yan sa Buanga. Nangutan ta ka ganina ang say first trip. Pag ginawa mo yung kuan sa Buanga, continue na siya. Mo ba? O baka na alauna, so makapas pa kag alauna or 1:30 ana. Imong cellphone, imong tubig, lintang. Pangihi daan. Kaihi na ka? Ano ang guna para go? Ready na si banana guys. Pangihi daan ito. Kay nag-inom na siya herbal gas, kay inom na ko dan siya og alternate kay para pag abot sa bus makatulog siya. Wala siya nag-inom dan sa iyahang serpentina kay baka daw kuno magsige siya pangihi niya bas ba yang sakit. Pag pauli niya di ari magkuan na siya kanang private car kay ang sakinan niya iyang gidala-dala tong diri sa opisina siya. Plus sa Zamboanga kay gidala sa iyang boss. Muna nga. Ako ni itarong ang bintana kay ako na lang raba usa diri mabilin pamulakaw na si banana. Pero manawag hapon na siya nako niya guys pag abot sa ibiti manawag na siya. Hantod nga mularga ang sakinan.
ang boss malarga. Video call ra man niya no. Dili ra kay hadlok ni napod akong mga dugin, akong mga miming, kauban nako. Susunod si Dagol oh. Na bodyguard na ko na. Banana na. Kahit na ka? Bye guys. Amping ho. Trupuan mo Iba niyo. ba? Sige na, ikuha na ng kuan oh. Ako Kibukat. lagi. Dari. Amde ka magi. Kadaw di ka. Ani? O ako ra anay, ikala ikuan isibog lang ana diri padulong kay para sayon ray nako ikuan niya. Dili na ka. Pupun ka. Dili mo gawas ha kay mabuntag sir ra ba ka mo gawas. Pag-amping ha. Oo. Pupun. Gawas na si banana. Sabot. Atong isuga. Yun. Di ko masaka di ka. Dato ka magisakuan sa gate. Sa gate maagi si banana guys. Kay bago iyang shoes. Baka daw maguba ang iyang shoes guys. Okay, ngit-ngit mo na. Bye, I love you. I love you po. Amping. Ngit yapon bisag na isuga. Si banana guys. Ngit-ngit yapon siya guys. Bye-bye. Amping. Pagkaon na. Si banana din. Atong sundon si banana. Kinamaw ko siya sa aming silingan. Wala uy. Big boss raman dira. Yan mahatod niya guys. Banana. Di mo ko sa mata, naka-triangle, mga ina yung kuan. Kita to? Oo. Pupun ka na. Bye, George. Kiss na daddy. Bye, no. Kiss daddy. Bye, George. Bagilok. Ikaw George, ito mo dahil mong balay George. Oh, sakpa na ka George. Scammer. Scammer ka George. Kaon na? Hindi Dapat. na mag-itinid yan. Sama na siya. Wala ka lang ito. Tanawa na. Agoy. By daddy daw kiss. Kiss. Na, pasawa kisan na siya din na siya magkuhan. Yang ipalo si Dudong kay mag-apil-apil. Big boss. Hi Big Boss. Tanawa yung magkikisa no din kuan na. Ito rin sunod ang tulog mo. Sa sulod na siya. Wala na pa siya mo. Kailan sa tingog. Wala na kailag. Daganon ka na. Na. Big boss. Tubig. Giuhaw. Big boss. Big boss. Sa siya na nilagkan. Sa siya na Big boss. na Ronald. Lakaw na silang banana guys. Nana ang matod sa iya. Amping. Sabon na maglakay. Dani. Susunod mga greno.
para maklear imong dagway. Ano ba? Mm. Ba't mo? Lagi, pasagikuan na siya, maklaro, ragyapon na. Wala na. Bye-bye, Coach. Kiss na, daddy. Magkisa na, kaya para din magkiat. Lagi. Bye-bye, amping. Bye-bye. Dito sa likod. Rodi ko niya. Lagi. Ato na sila, guys. Ato na sila. Ay. Bye-bye. Bye. Ang lakaw na sila, guys. Then, sulod na ko. Gabiin na ra ba? Sige na dong, tulog na dong. Manirado na ko dong kay ako ra sa diri. Uy, nangina po ka dong nagul. Pataka ra jud kag pangi dong ay mura jud kag nakakuan awawa ka. Mura ba dayon nakasala na kay na. Manirado na ko guys kay hindi na. Ako ang gibilin si Dudong sa gawas guys kay kusukin na mo aw ka ng tawo kung naitaw nga kana itang di siya kaila. Grabe kinamakawa mo na makabantay dahil ko. Dahil karon sulod na ta sa kwarto guys. Kay ako na po niikuan karon akong vlog kay si Banana mo tawag man turon niya kabot to sa IBT. Mapalong na akong vlog. Kay mo tawag din to siya. Anak na siya. Dalan na, sulod na ta. Hindi, ay napagpakugos day kay wala si daddy makugos. Lakaw na si daddy. Ay pagpakugos na ko kay bugat kay sa prabuyag. Na kay sulod na ta. Dalan na. Gani guys kay namisilingan nga buutan guys na. Gisabot na mo ganina daan kay yung kana laging mahadlo ko guys. Uy nga. Magkahik akong banana di ana guys nga nanarabay gi kuan di ana giatangan nga gitulis o ngit-ngit yun kanang pasad kanang dagan na diri na hitabo guys sukad nga nawala na si atong presidente nga si Duterte na tanawa ko mga kuan sila na kusang loob ning sulod wala nagpakugos kuna ilang daddy kana pakugos na kani si Inday kani kompresyon pakugos na. Sila na ko sa aming sulod diri. Wala na pakugos mga amaw. Asa kung mukugos o di mo sulod, bahala mo dira. Mga tulog na ta. Magkuanta kuanta glamshit ko. Ay mukaon kay hindi Rosel. Mukaon ko hindi Rosel guys kay gutom ni bataan ni basihan. Asa mo plato day. Na siguro gitaguan sa iyong daddy diri ang plato asa ka dapit. Ay ni ara. Yara og gitaguan sa iyong daddy sila sa kuan sa unlan. Ali day, saka day. Tura. Linder Sam. Asa uwas sa siya mukhaon kay naasi kuan bagun. Agay na nga kuan di ay.
Wa, jud ka dagol. Kaon na siya. Pero, nagkaon na si Rosel. Samtangga atang ang dua. Na. Tingala ko ano man eh. Ano man eh, nahini ang lahi. What happened? Diri siguro. Kana di ay. Tingala ko ganahinay, man kaayo. Yun na, mag-sleep lagi. Fan dahil ni daddy ang aircon na magding igang. Fan dahil ni daddy. Kay, nang gawas mong gusto siya ganina guys. Nakadungo siya na ako gatiktok-tiktok ko guys ba. Guys. Karon ako na nang nag-upload guys. Ano? Ang ako ang cellphone guys. Grabe kay dugay kay maka-upload. Hoy, no ha? No. Guys, pantayan ako kay lugan nila si Rosel. At tingala po ko ano nila nga ganan sila sa pagkaon ni Rosel. Nagkatpod man na, di man na dugpod. Ako na naibutang sa kong unlan ilalom kay mamukaw man na si Rosel unya guys. Ang problema ani asa ang silopin ron. Butang. Ara. Sige it pa dahil siya guys. Samukan siya guys kay ang yung mga iksuon ganin naman god. Sige it. Sweet lagi kay mukaon ba? Ako yung mga security guard guys. Sabak. Pag ampo dahil nga binlan mo ni Rosel. Uy, nanaw na si daddy. So guys, diri ra taman kay nanaw na kumbanan naabot na siya grotonda. So salamat guys sa pag-subscribe. I love you all. God bless. Bye everyone.